Uyag ako ang tuhod o paa, oy. Ano na day? Sabadya. Gibilin ra ba ko ninyo gapon? Gibilin ko ninyo Alangan, gapon. pataka po kagbasa po, dibisyuman, di mo May mo ingon ni human. sir. Ang bobo ato, ang maestro, dili ako. Ano ingon ni sir nga kuan daw di do to mao. Di mao, gibalikan pa yung kong city kong dae. Kamkam nimo di ba kabalubasa Oh, kon. iya lagi, Ay, lagi oy. kumpiyansa lagi, basta si sir si mo yung pantukan mo. Ang Oh, tunag niya. nanghubag katiin. Mura na gikuan, oy, gibalikos. Oh, wala na na, bay. Ah, kuan nila buntagan day siya ay. Oh, murag na isis, operanan. Oh, bahuwa pa ni mo Dali ka bang tambala na. Wala ba na? Grilyo. Ay, sabi. Ay, grilyo dahil grilyo. Wala pa ni mo, sir. Yung isang stick, bay. Makita ni Sir, makita ni Sir, magsigarilyo ka. Kasi na to. Wala pa man, sir, lid. Asa ni si Sir, Jay? Asa si Sir ba? Ha? Asa si Sir? Padulong pa to. Korbo, isang stick, bay. Ay, buntay. Ay, wait po, Wala, wala. wait, sunod. Nana si Sir, oy, saba. Sabag, pastor. Saan naman yung modalan rin nga? Wala naman yung hinlo ni. Pasti lang gini ako mga estudyante, bugo pa, tapulan pag yun. Sayuha sa mga panuhak. Oh! Ito na po kay buhaton na to. Kay, hello. Patay. Ano na yung tiili mo? Sorry, sir. Sige, katang-katang. Kabantay. Loy, wag ko bantay sila dito. Imbes kay good ng morning, bad morning na hinon. Sir, asa makakatawa, sir? Sa inyo tolo. Unong tayo mo. Unong. Unong daw ta daw. Sir, good morning, sir. Bad morning. Sabihin mo nila. Nakapuyo. Tagam. Na. Tagam. Kabalo pa ko. Ay, ilang mina ka nagsugod daron. Ha? Sugod daron. Ay, sa Sir. Asa man di kay? Sir, unsa naman sa buhaton na to ani karon? Uy, ay napungutan na ba kung si buhaton ba? Pabida, makika. Gani no, kabalo biya ka sir nga grabe ka kuti. Ang buhato na to karon? Mag-spilling ta karon ha? San awa lagi? Ikaw mang Sige, kagpagpang na gud ba? Awang sa anak Sir. Ay, sayon ra nga spelling Sir. Ay, dali ra man kay ni. Sayo na jud kay ni kung dili mo mga bogo. Kung maminaw mo og tarong. Ah, sige Sir, Sir. Nay, dali raman daw. Ay, sa wala ba akong pintilpin na dalabay? Nadala, nakadala din. Pil ra akong nadala. Wala oy, sigarilyo na ah. Ay, ang sigarilyo. Sir, sabi ba mangayo ang gamay mo nga kwan? Pag isa-isa nga ng pintilpin. Ito, sir. Ito yung kinako nagdala no. Kaya kung tasatagsa tag upat. Yapan na ninyo. Upat na siya. Tasatagsa mo ani. Ay, kanaong gananin mo, sir. Pero, sir, ako ng pula, ha? Pula? Pula na simod ni mo ron. Sa mga maestro, gamit ka ng pula. Ning namulaga ni. Ang maestro mo gunang pula. Sir, kanang blow ako sir. Okay, mo nang blow ulit kay bright man kagamay, bugo kadako. Mo nang blow. Ini ako Sir, blow. apa, Sir? Blow. Ako sir. Pantay bitaw mo ron na ka na mag-spelling ta ha. Oy, di mo magkumpiyansa ha. Nga naman. Pag mag-spelling ta, Mag-spilling. ako'y pa-premyo. Sa premium, sa premium. Sa minutan ay. Dako na lapis, dako kay stala. Okay, sa'yo makadaog, kisay taasog score. Buwan, taklog sino? Tatlo ba, panuhak ka. Takam. Kam nabunalag bonggol. Bonggol man Oy, paminaw! Bonggol. Paminaw ha, paminaw. Kung kisa to taasog score, ha? Iyahan na rin lapis! Haldon ako, haldon. Ang ha, o sige, magsongo na na! Sige, sige, sige. Oy, puro kailangan. Sige sir, sige sir. Okay, okay. Dito na ka sir. Ano pa ni pangalan, Sir? Butang eh, malamang po. Sige, Basing mangutan na pa kung sila pangalan ni butang niya. dili. Pangalan ako, si pangalan ako. Okay, magsongo na ta. Okay sir. Ate Sir, ay. Tagak na. Pati pag-abre, pating... Nako na yung mga bataan eh. Sa literal te! Sa may tayo sir. Sila ay akong lobo. Sa mana sir ay. Ano na sir? Nya, ready na mo dia? Kaya magsugod na ta. Ready na, sir. Nana yung pangalan? Sir, nana po na kuha, Sir. Sos, ginawa ko ng agi hadams. Wala mo nakikakaag manok. Pagbuot man mo, ngayon ani, mang ginungagi. Tanawa ko oh. Nindot kayo. Kailan ka sa pangalan? Apo, do. Butangan ako hard diha para mo. La, nindot kaya mo ano ah. Oh. Sir, bagsago na ta, Sir. Okay, maayo ha, maayo. Okay, number 1. Spill C. Sige daw, dali na kayo na. Ay, Ayun. Wala ako makuha ng lapis, Sir. Tanawa. Kapugiro ni mo, bugo ka naman. Pil na diha. Pero kung dali aragin na mga tibaghak. Mana, sir? Next!
Okay, number 2 na ta. Grabe, dali. Arabi daw, mga marunong na gamay, oh. Okay, number 2. Spill bat. Bat daw. Bat. Tama na nga bat. Kasayon. Ay, kasayon. Kasayon, anak sir. Tama na nga bat. Bay. Bat. Kasayon, anang bat. Bat. Sir, wala lisod-lisod na ni sir. Bilisi. Bantay bito na sayo ni mo, ha. Bantay pagtanaw na ko na puro na mali, ha. Okay, number 3 na ta. Oh, spill sun. Oh, pero dali na kay stan na 3 words na. 3 words imong mata, sir. 3 liters siguro. 3 letters din. Ay na sing pangureksyon di Adams. Gani mo. Feeling na diha. Kuan na paling kamo tagi mo. Sun. San. Oh, humana na ba? Kaya number 3 na tataman. Ha? Ato nang isa-isahon og chick ron, ha. Bantay bitaw, ha. Bantay bitaw, ha. Kanang ingon sa sayo nimong sus, dako ang awas nimo. Okay. Humana. Oh, humana sir. Finish na, sir. Batik sir. Walay sundo kay. Oh, manaw, way sundugay. Kasi namati kasi kuha. Wala ko nang api. Ay, maayo kay na humana gud mo. Sige, isa-isahon ta mag check, ha. Una na og check. Sida mulag. Oh, dali, dool dress ko, dali. Ay ako, sir. Tanaw na to na imong papel, be. Ingong kag sayon ganiya tanaw na to na aron. Sisaw na dito. Batik, perfect ni. Nagaw. Sunod na dito. Dali. Pasikot ka paghilay. Oy, asa mo to? Minapad punita. Tila nimo. Labi, magudi mo, sir. Tanga ang agi nimo ba? Usa to? Ang kwan? Si. Oh, si. Si nga dagat ni. Sa man nga si? Si man nga tan-aw katong sa dagat, ba dagat English sa dagat. Bogo na kita buka na bulok. Sus pastilan mo ingingong pagsayon. Ang damay mo mga nag-ingon, sir, nga dagat di ay. Dapat lagi maminaw mo sa pronunciation, no? Lailahi man na sila pag-pronounce ba, no? Magkasing tunog lang na sila. O sige, mali, na pa may duwa. Okay, imong number 1 kay wrong, ha? Okay, imong number 2, ha? Hala! Imong number 2! Wala dyan, tama. Malay gyapon! Uy, Asa man yung bat ni mo? Asa ni? Piro man imong bat? Bat! Lupad paniki! o mga nag-ingon good nga paniki, sir. Pastila ni mo, murasol magod ka, kadakong wrongan eh. Okay, mali gini mo number 2, ha? Imong number 3 napaka-isa. Napaka-isa ba to? San? San? Oh, san. Oh, napaka-isa. Imong number 3 kaya. Giingnan ka. Pagka? Saan pagbasa ni? Saan? Saan na dubulo? Tibulungay no. Son. Ito pa yung price ko ron. Ito pa yung hard kaya ni. Pastila ni mo pag-ilom niya. Dako ka kang rog. Malasa ning adlawan ni, uy. Sus, pag-ilom na, pag-ilom. Malas ugok yung ka dako, oh. Lingko dito. Bugiro pa kay kagani, ha? Tama, gabay. Sus, di mo pag-ilom. Tama. Okay, next. Jikoy, ali dre. Agam. Zero. Ako na daw. Rawa nga ko adi. Puro mali. Inom bra. Biro ko. Dali. Okay. Daw. Sure na kuha ni. Bisag isa siguro na ako check ano. Oh, sure kay ka? Grabe confidence ni mo, no? Sa tong kwan? Sa to? Number 1? Oh, number 1? Si. Si? Mm. Putik kamay. Usa man literal nga si man imo, ha? Balik, gasin ka. Hindi mo sa manina. Spelling sa si ng dagat ba? Usa man literal nga si man imo, ha? Ilan. Pastila nimo, oh. Wrong ni. Wrong. Nga, ang sunod kay usa to? Bat. Bat. Oh, bat. Pipiyay mo ano? Sa manina. Tama na. Bat no? Bat na ning aligo. Atong bat nga mulupad ba panike. Sa baka. Mali. O mali gani, mag-ilom na. Wrong. Onya ang last kay napay last. Ay, saan? Daog na pa na. Sana. Sana na ano? Pag-ilom. O sa man na SEN man na imo, ha? Wow, gani no. S-E-N. Tama ko. Tama ka? Oh, Galiga Oh, gani mo. dalawasan. S-E-N. Sanilas. Yaga-yagaon sa ilom lagi. Ay kung yaga-yaga eh. Saan nga adlaw ba? Sa may spelling na na, SEN na na. Silan is U-in man di ay to. Dire. Wrong ka dako. Oh, dako kay mong zero. Ay, ate, saan is Ito, Lincoln ito. Pastila ni mo ay giingong pamugsayon ganyan. Grabe ka ugok. Kini na lang isi ulit ng pag-asa. O ulit, dire. Ikaw last. Uy, una gitawag. Ay, mali, hindi na kwata doon. Botlog ano ha?
Ako na sunod. Bugiro kayo, tropo na ron. Oh, tama kay nako tanan. Bugiro kayo. Tanaw na to na ron matama ba na? Dali ulit kay burak ikaw tarong-tarong sa ilaw ulit. Ano ba, sir? Sakto kay natanan. Oh, ne? Ano man? Huwag pa kayo ni mo natanaw. Feeling. Feeling kay drawing man ni mo ulit. Sa mo to Ay, ako diliwa mata nag-drawing. Feeling. Salamat sir, 100% tama. Tama man ta katanan oh. Ang problema ba kay imong gi-drawing ba? Dili na nimo i-considered sir nga tama maghana. Napay pa considered ha? Mali ni tanan. Ang feeling ta wata nag-drawing. O lingkod dito balik, lingkod. Ani. Mali na tanan. Ang bugiro man. Bugiro man. Parehas mo tulo, kabukiro kayo. Sala. Oh, salat. Tungaon na naman na sir, pareho man may mali. Ito sir, pero tungaon na naman nila sir. Ako ni sir. Among bahinon ba? Bahin Sa lang imo nyo, ang oh. sir. Ay, magbahin. Sir, ako naman sir. Magbahin lagi mo, magbahin. Sa magbahin og Magbahin mo, bunal! Ay, mo! Pakain mo na to! Pila ni mga sindakihan eh. Sa iyo kung mamatay naman sa dyan. Eh, grabe ka mga bugo, dagko naman ta kayo.